pasalamatan nato ang tanang butang nga gibuhat ni God sa atong kinabuhi. Yes, wala pa nimo nakuha ang imuhang pinaka dream talaga, pero we have to trust in the Lord. Kailangan mo trust dito kay God. Usahay di nato mabantayan ang iyang pagkamilagroso sa atong kinabuhi, kay ginabaliwala nato ang trabaho sa Ginoo sa atong kinabuhi, nga ang Ginoo day nilihok ana. Di ba kailangan kabalo ka maghunahuna bang i-appreciate nimo ba, pasalamatan nimo ang Ginoo, give thanks to the Lord. Kay mao nay gusto sa atong amahan nga mapasalamaton kay ta, kay kabalo ka pag magpasalamat ka kay God, ang surprise nga iyang ibhatag sa imuha everyday, nagkalain-lain nga surprises ang iyahang pagabuhaton sa imong kinabuhi, kay tungod kabalo ka mo appreciate sa iyahang lihok ba, kabalo ka mo appreciate sa pagkagamhanan sa Ginoo sa imong kinabuhi. Mauna ang gusto sa Ginoo sa tong life nga mabantayan nato ang iyahang trabaho ba, dili pwede nga kung unsa lang ang imong gusto maulang imong pasalamatan, di na siya pwede. Kailangan pasalamatan nato ang tanang butang nga gibuhat ni God sa atong kinabuhi, kay kanang tanan surprise na ni God, full of surprises ang Ginoo. Kailangan kabalo mo appreciate sa blessings ni God, dili pwede nga kung unsa lang ang imong gusto mao lang imuhang ma-appreciate. Makaingon ka nga ay na surprise ko kay tungod na hatag sa Ginoo ang ako ang gipangayo.